eh. Iskir ka, basketball player ni. Pero iske, mong asawa. Ay kumpiyansa ay kay basik anaon ko to. Ito ako mong asawa sa Maslosya. Sakita, buisit man yung lato-latuha eh. Kuwi klaro sakita bay. Op. Anay. Laugaw jud oy. Anna wala di klaro. Oy. Wait lang ha. Nakalaugaw jud oh. Dili pa i-release ang among budget sa akong gi-propose nga project. Kalaugaw gid oh. May nalang unta to ba makadata ko sa akong motor karong bulana. Kalaugaw jud ning gobyerno lagi. Olay gay jud kaayo ba. Orang nga skiha oy, klaro. Imbis ilang basketball court ato sa barangay ito ko na mo ning sitio noon. Sa pagi kabuok ring nya. Wa pagi ato imbis ganahan ta dula di na lang kay piting inita. Sa balan bang tawana pa ko ni butar ani sa una. Piting sa una ha. Oy, wala pud palibak ng tawana. Iske, good morning. Oy, Chay! Kalaugaw. Asam din, ade ka dira? Asam din mo mga kauban di ay? Apirting na aha, oy, pero iske, dugay na may galagot ni mo. Apirting lagot, oy, ano? Buang! Noon sa di ka, Choy, sa di mo ikalagutan sa kuha. Ikaw, iske ba? Ganun ka na imbas kita na mo di gitokod. Dapat ato na sa barangay, dili aning sityo. Napani karsada. Dula tag maligsan ta diri mo da, bayad ka. Apirting bayada, oy. Wa pagi ato, imbis ginanta mo dula, dili na lang kipiting inita. Apirting inita, oy, pagkadimandinga po nimo no. Ako nang ginatuyo diha Choy og patindog ang basketan Choy. Kay kung adto manggod sa barangay, kalaugaw. Dako kay tagas tuonon. Kay siminto unon pa man to didto. Kung dili na ko nagipatay ng sityo, kay tan-awa ng karsada oh. Simentado na. Apiting siminto ha. Ay pero iski, kurakot kay ka ba? Kabalo naman ko ang budget ana imo naman ning fix para imong paggama dito basketball court. Fix lagi. Perting fix oy. Pero saan taman, kabalo naman mo nga kananyang iskilalom kay bulsa. Tapos buslot pa. Tanawa. Oh, diri man na mo dalitay ang budget gikan sa gobyerno. Padalitay diri ba padulong diri. Sa pinulan sa akong motor ba datahanan. Nabanto gro kaning mga iski makamotor, pero ikaw iski ba? Pero walang ka nagapila-pila ng politika. Okay, klaro. Sige ram kag pangurakot sa gobyerno. Ano? Pakang kita ngayon. Ay, naunsa manumura mo kag sidong ko inoon Choy. Pero Choy, sulti anti ka Choy. Kung dili ka lalom og bolsa, maski lalom na ka og bolsa pero dili buslot imong bolsa. Ignon ti ka wala kay luna diha sa politika. Iya Choy mo araw to Choy kay musibat sa ko Choy kay nasa ko'y tanaon dito nga mga project Choy. Isa. Ngano man. Isa. Ikaw iski ba? Mapay mo undang lang ka nimong pagka-iski. Uy, kalaugaw. Dili naman na pwede Choy kay kung muundang ko. Kalaugaw. Kisa may mapuli. Mapuli? Okay, mapuli ni mo. Apitay puli ha. Oy, ano? Kalaugaw dili man na pwede Choy. Sa dili pwede ba? Ani na lang iski. Mag 1v1 ta. Kung mapildi ti ka, ako'y mapuli ni mo pagka-iski. Bantay agaan ni Kalaugaw niya kung mapildi ta ka. Ako'y mapildi. Ako'y impas anay mong balayran anay mong motor. Tar okay man ta ka na imong tirada Choy pero pasensya na kay Choy ha kay dili man ko mapatulog ka ng mga tao nga likoy. Kita pud manorya ni mo pero dili man sa kumupatol og mga lagumon. Tapos bati og naong. Tapos tambok. Gusto over palang daan sigurado mo kung pildi ka nako. Timan iskir ka, basketball player ni. Pero iske, mong asawa. Ay kumpiyansa ay kay basik anaon ko to. Ito ako mong asawa sa Maslosya.